kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Relly, 26 anyos, may live-in partner nga si Roland, ug may usami ka anak, taga Santa Catalina, Negros Oriental. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa mga gipamati ko sa akong lawas, nga dili ko kasabot kung unsa na gyud ni. Aron inyong hisabtan, ingon ni ini ang panghitabo. Oh, really? Ngano ka, oy? Mapalit ba sa taan ng panghupaw ni mo? Uy. Ngano man ka? Uy, ganong nagunit ka man sa imong dugan? Ikulbaan man kog maayo, ma. Ha? Ngano man na? Amput, uwa ko mahipaw. Niabot na ba si Roland? Uwa pa, ma. Nga naman di ay, simba ko in taon, ma, uy. Walang untay, daw tang hitabo ni Roland, uy. Dili daw tang hitabo ang niya sa akong hunahuna, oy. Unsa man di ay? Wa ka na laing babae si Roland. Mama, uy. Kalayo ra sad anang gihunahon na ni mo, ma, uy. Dako kog pagsalig ni Roland. Nga wa gyud na siya babae, ma. Oh, ayaw siguro Kay ang mga lalaki, maayo, kay na mutago, murag tulisan. Di ko mabalaka, anak, ma. Kay kitang mga babae, labaw pa sabta sa mga NBI kung mangimbestigar. Ay, ko kataw, ma, uy. Wabay ako kasabutan ni akong gibating kakulba, ha? Ay nga nung dili man na ni mo tawgan, ha? Di ito, no? Basig siya na ron. Rael? Niya naman di ay si Roland, Unsa? Nagduda ka na ko bahay na na? Wa, uy. Binuang raganing mama. Wag yun na maabot sa kong huna-huna. Unyag, nga no? Unsa to? Gikulbaan kag maayo? Lagi, ambot na unsa ko ani, uy. Gikulbaan naman ko guway igo hinungtan. Waman nun ako maghuna-huna og bati. Noon sa mali ka nga dili man da kahingi ng mong kape. Lagi, uy. Labad hinon maayong akong uo. Pahuway lang dito ka. Ako na magluto sa itong panihapon. Sampito lang natin ka kung andam ng pagkaon. Salamat, Roland. Ay, misakit rin. Samot na akong uo. Ay, samot naman nagkasakit nga. Maramag mabuak o kasukaon ko. Rael? Dali na, andam ang lamisa. Nga naman ka? Sakit kaya akong nga marag mabuak. Kasukaon ko sa kasakit. Rael? Di undang ka gamit ng pills? Waman, kaya naman di ay. Kay base ng mabdos ka ba? Unsa? Human ko manganak, nagtumar dayon ko og pil sa kahadlok nga masundan dayon ang among anak sa akong ka-live-in. Sure ko nga dili ko mabdos, kay wa man ko ipalta sa pagtumar ani. Magsuka lang ko tungod sa kasakit sa akong o. Ug way hunong nga kulba sa dughan, bisag wa ko maghuna-huna og bati. Ug misamot ang akong katinga, kay mulanat naman og 3 ka adlaw ang pagsakit sa akong o. Ug irritable na ko. Unya, Ha? Sakit gyapon ang imong o? sakit kani, pabalikon pa gyud tanig sulti uy. Ayaw lagong tayo sapot ko. Nangutaan na ramang ko kay... Pila na mga nagkaadlaw ang pagsakit sa imong o? Naunsa naman ko ani uy. Kapoy na kay nga kung lawas tungod aning akong mga kipamati. Ril,
Dili ka na tungod sa pills nga imong gitumar. Ha? Posible ba ya? Aha? Tinuod ma? Doon naman guyobang babae nga dili makauyon ng pills. Nya may bation nga mga side effects. Pero grabe na sa ning akong gibati, maoy. Nga mura na tuod ko og na nga magsuka-suka na sa kasakit sa kong o. Nga mula na trabagyog tagpila ka adlaw. Oh, sobra pagyud gani ni spanga, ma. So ay ko nagpa-check up og doktor. Basig unsa na na. Ang budget naman sad, maoy. Makapod lagi na. Pero ang pangitaan yun ang inyong paagi, oy. Aron mahibaw anak ko na unsa. Sa pills to siguro lagi na nga gisigihan ni magtumar. Kun mao, undangan ko lang ning pagtumar na ako sa pills. Kung mao'y makaayo ang imong gibati. Anya, kung mabuntis ko pag-usab. Really? Di pa ko andam nga mumaptos pag-usab, Roland. Di pa na ko kayang mumaptos pag-usab. Pait kay mong maptos, uy. Ug ang pagpanganak pa. Di na ko, uy. Kung na palang unta ko'y kwarta. Gipa-check up daw dati ka. Pero mahadlok sab ko. Kay? Mahadlok ko nga basig may bawaan nga may delikado kong sakit. Unsa? Basin ba? Kining pagsige na ko og kulba, bisan dili ko hinginom og kape. Basig may diferensya ko sa kong kasing-kasing. Unsa? O kining pagsige og sakit sa kong o, sa way igong hinungdan nga murag mabuak. Wa ka ko'y tumor sa utok. Really? Ayaw pala abi ko na huna na. Uy, layo ra kinas tinuod. Mabuang ka na. Roland. Pulos na lang mga pangutana ang niya sa kong huna-huna, nga wakit ko mahipaw kung unsay tubag. Gikapoy na gyud kaayo ko aning akong gipati kung nganon ni. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Grabe ang akong bation nga kakulba, bisan dili ko maghuna-una og bati o dautan. Maglisod sad ko katog, dili masab ko hinginom og kape. Ngano man kaha ni? Ikaduhang pangutana. Kung masakit ang akong o, grabe kit kaayo, murag mabuak ug magsukan ako sa kasakit. Ingon sa kumbana, basig nabughat kuno ko. Tinuod pa? Ikatulong pangutana. Migamit ko og contraceptive pills, isip mo ay among family planning. Mao ka ni bation o side effects sa pagtumar ko pills? Angay ko na kaning hunungan sa pagtumar? Ikaw pa ito katapusan. Kung magpa-check up kong doktor, unsa nga doktor ang akong duulon? O may tambal ra ba kung pwede na akong tumaron nga dili na lang ko magpa-check up og doktor? Kay kuwang sabgot mi sa budget para pagpa-check up, palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, really. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na sab ako si Dr. Rene Obra makig-uban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usaman ako ka medical doctor o sa psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Ako motambag sa mga problema may tungod sa mga ginadiling drugas. Kunong natawon mo bay, ha? Kamu rin binuangan na nas mga drug lord. Ako motambag sa mga problemang psychological, emotional o behavioral. O ako motambag sa inyong mga medical problem. Bisag unsa nga medical problem. Total, moingon bitaw ko, di ko kaybaw anak, kung di ko kaybaw. So, daghang pamaagi, mamili lang mo. Unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran, reka na mo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran. Official writer's page. Order ba sa mong batan sa 3rd floor, UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ato ni Bathan ang bahalang motambag sa inyong mga
legal nga mga problema. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga no one stays with you permanently. So learn to survive alone. Mao gyud no, hinumdum ko katong na-admit ko sa Chungo Hospital kay na positive ko COVID. Ingon ko nga ug mamatay ko karon, wa gyud membros pamilya, mga parente, mga amigo, amiga nga naa sa bedside before ko mamatay. Ako ra gyud. Kaya wa may gi-allowed nga laing tao nga musuod sa akong kwarto gawa sa mga medical staff o mga nursing staff na naka-PPE. So mao na naagay mga panahon nga kita ra gyud. Way laing tao sa kalibutan nga atong masampitan kundi kita ra gyud. Ha? So kuan na gyud. Nya kung naa kay ihangyo dili kay mangluod no. Yung Dr. Obra no pangayo ang tabang dili lagi makatabang dayon. So sa kakaibaw nga that time nga nangayo kag tabang nako utros akong tabangonon. So dili ka tumanan o i-gratify ang imong hangyo. Pasensya. So ikaw Karen May og nakayhangyo sa imong mama og dili ka tugutan balibaran ka ayaw pang pangluod ha. Pasensya lang, pasensya. Alright? So ang atong magtatampo karong adlaw si Billy, 26 years old, taga Santa Catalina, Negros Oriental. Wow. So, balikan na to ang atong magtatampo karong adlaw nga si Billy. Punto medikal ng problema ni Billy, subasa nabati ganito nato sa drama. Ang problema ni Billy, kaya naman siya usa ka anak, no? Kasi live-in partner, kasi Roland. Live-in partner. Uso-uso, no? Live-in partner, mag-trial sa usang pakasal, no? So, anyway, usay anak aning Billy, nga iyang problema, grabe kuno ang iyang bation, bisag dili siya maghuna-huna og laom, bati kuno og dautan ang iyang naa sa una-huna. Og tungod diani, dili siya makatulog. Nga, di ba kuno siya hinginom og kape? Well, kuan mo gud siya Billy, no? Kining atong mind manggod, very powerful ning atong mind, depende kung unsa pong imong pagdaa sa imong utok, no? Laom ka gunahuna because kay mga problema, mangunot lang imong ugto, imong agtang, no? Ako nang giingon, usa sa mga hinungdan nga mulabad ang imong uho, mao na ikaduhan imong pangutana nga si headache kuno bugat kayo iyang ulo tungod kay under stress ka. Mukos mo kuno contraction sa mga muscles diya sa atong ulo unya especially kanang kuan ba kanang occipital muscle asa man ning occipital muscle kanang luyo bitaw sa atong tangkugo laluyo sa atong liog atang nindutan na pisil-pisilon kung si Susit og si Mirasol ani may kay mong pisil-pisil ani diya sa wellness grandeur massage, no? So grabe ang imong bation kay rubra ang imong pangunahuna. Ako ikatambag nimo Billy nga you try to broaden your horizon. Ayo sige pag-start da so sa imong kwarto. Try to look for a way nga malingaw ka. Kay mulabad gyud imong ulo kung magsige ka gunahuna labi nang imong ipangunahuna mga negative, musamot na gyud, no? I do not know your living condition diya sa Santa Catalina, Negros Oriental with your living partner Roland, kung harmonious ba ang inyong pagpuyo. Simpog pananglitag si Roland o gabi na mo uli o sayo mo uli ba? Ano man imong bana, imong kalibin, dugay mo uli o sayo mo uli. Sayo mo uli, Dok. Alas 2 kadlawon, sayo kay kadlawon pagod. So may nana, ang problematic ang imong partner, diba? Napakadaga mga laing mga problema, mulabad yun na imong ulo. Di ka katog, usa na, matog, kinahanglan kitang matog so that we can be recharged, ma-recuperate ta o mubalance ang atong homeostasis. Yan nag-pills kuno ni siya, diba, sa nabati ng unsa mo kuno yung mga side effect aning pills, no? Sani sa mga contraceptive device nga dili mo buntis, no? Ang mga ubigay ni good niya ni Billy ang expert pero dili ko ubigay ni pero ako knowledge about this gamay lang, no? Gamay lang god igo lang nga makatubag sa imong mga pangutana. Kining pills man god usa ni sa mga pamaagi nga dili magbuntis ang babae, no? Napoy mga laing purpose ani nga hormonal mo gud ni progestin o progesterone, estrogen depende sa klase sa pills, no? Daghang pa mga laing pamaagi nga dili magbuntis like rating, naay mga withdrawal, naay mga surgical intervention like vasectomy and ligation, no? O naay implants, nang implant ni palubong sila sa imong panit. Napoy Depo Provera, kanang injection lang nimo. Ang ubigay nila may eksperto niya ni. So going back to kining gingon ni unsa man kuno mga side effect aning pills. So mga side effect aning pills nga atong nagkuan karon sa atong
programa kini akong suliran no naminaw mga babae at reproductive age, mag-expect lang nga mag-mood swing mo, mag-mood swing. Unsa may pasabotan ng mood swing? Kung sobra ka subo ug sobra ka saya for no apparent reason. Ora nag-bipolar ni sa among mga pasyente sa psychiatry, no? Pero dili gud-igog na buang na ka, nag-mood swing ka, na may expect ka nga dili naka of course magregla na kay pain sa imong tummy, na mo decrease ang imong sex drive kung magpag-pills ka. Na uban ani may spotting, mag-headache, na ang imong breast murag tender, murag mo enlarge, mo engorge. Ang uban ani makakos ni siya nausea and vomiting. So mao na mga expected side effects sa pills, no? Pero dili man mo pasabot nga naagyo ka aning tanan, no? Depende pod sa inon ta klase sa pills, no? Imong ubigay ni gyud ani may expert, no? Do lang dia sa Santa Catalina Negros Oriental. I don't have an idea how far this is from Dumaguete City, but dia sa Dumaguete City, I'm sure daghan kay mag-practice dia mga ubigay na gynecologist, no? Unsa may angay nimong i-avoid nga nag-pills ka, ha? Okay, magbantay ka kay may mga inunta mga adverse effects, no, or mga cumulative effect, mga uban nga mga tambal like kung inom kag antibiotic unya kinahanglan nga mag-take kag mga uban nga mga remedies like dili ka magpa-expose yourself to mga grabe kayo nga extraneous nga mga activities, bay mao lagi na daghang mga bantayanan aning pills. So kaning pills sa katong nag-take aning mga babae, of course babae raman tayo mo take pills, no, muubos ang inyong tsansa nga magkasakit mo malignancy sa inyong cervix, muubos pwede ko maingon dili na gyud mo masakit, o kanang malignancy or cancer, no, o ko maingon nga makanser ka belly, So nakoy mga nailhan nga mga pills kining progestin, mini pill ni siya, no. Napoy Dayan 35, na Althea Daphne pills. Nasa mga testosterone pills, no? Ang problema lang aning testosterone pills, mura na mo pugkag malalaki lagi ani. Although nang babae naman sa testosterone, pero gamay ra ang inunta kadaghanon, mo develop kag kining gitawag na to hirsutism. Mga buhok siguro ka ganun na may mga buhok sa akong mga parte sa lawas dili unta angay mo tubo ang buhok, no. Ug na kay buhok sa imong kilay expected na, pag naa na kay buhok na sa imong naong na dili ka barbasirado o dili ka Caucasian, alarming na siya. Na uban mag-develop og acne, mo increase of weight. So mao ka na ang expected nga kuan side effect sa pills. Ug akong balikon sa labing madaling panahon, ayohin mo ang rason na bili nga wala kay budget kay kinahanglan naman ko tay mga government hospitals karon dinhi sa atong duol sa ato ug asa ta nagpuyo anywhere in the Philippines, no. Kaya naaman tayo mga government-run hospitals nga naay mga OB-GYNecologists nga nag-practice diya. Alright, nakasabot ka, Billy, diya sa Santa Catalina Negros Oriental. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for sending your sulat-suliran din sa among RMN program. Taas kay tag-rating din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o mayong adlaw.